Bo, pasensya na kay ka. Kanilagyan akong nadala para si mo ha. Okay naman, good na. Bisan pag street food lang imong ihatag sa kuha. Papa na akong ganahan. Sige, mga unsa ta. Right, morning isa. Dua-dua man tani, yagan man ni akong gipalit. Dami no. Unsa man na diri toy? Ay na si pangutana dia. Trip ron. Ay sa. Ano gidala man mong isa? Grabe ka mukha mo day apil lapod ko. Na, di gid ta mabusog gani ron. Dako kay nagkaon na. Sige, good. Eh, sige na lang. Naa naman na. Kini, murag mabusog giguan. Yakin, gidala lang mo tong gibadalan ako sa mga. Pero, unsa man nato ni? Relax lang. Makabalura mo ron. Tara. Hawyan yo eh. Eh, sige reklamo dia. Kaon lagi ta ron. Bantay lagi ha. Hawag kis kamot oh. Sige, abante. Inay-inay. Ano kayo? Mek no. Munda ko si mo ha. Sa mo na dia. Hindi, good na oy. Basta na yung naggamit anak dira ah. Ah, bitaw no. Never mind na na. Kaon lang ta. Sige. Nani lang. Apit na. Sige. Bo, pasensya na kayo. Kanilagyan na dit akong makalang hatog si mo ha. Sus, uy, pites na kayo ni Abo ko eh. Ayay, kalayo. Simog kamay. Lami ang burger no. Lami. Ay, ako si mo ha. Favorite na ko ni. Mga na po na akong paborito ron. Sana. Oh, lang kaon na ko. Apa dulu? Kalinga pisto. Duol kayo. Galamig gitu. Nakakuha na kong isa. Tagay kubi. Una bi ako una pak bi. Relax lang mo diya. Mga sirok mo kayo mo. Ang master una. Yati ka mata nga. Hawag bi kay akong kamot ha. Ngiti kubi. Sirok ka, gini mga tawanan niya ito. Ni awi. Ang ako diri, pasumbag mo. Otro po sa sirok ko, di kawat. Yati, tawanan na eh. Yurit magkaon. Ay siksaba bagay madungan tudor kita dira. Ay sige reklamo di pag ko nagbalik dito. Yati, ginis damulag ko. Another one. Ako na po yung unang ngiti bi. Saba dia. Yurot, gini mong isa. Amin na po na niya eh. Oops. Ako toy, kalimti toy. Haway na ba kayo? Relax ba? Bugaan ka. Habit na marot na ko ah. Tagay pa ko be. Apa dia? Yati. Tulo pa man ikabuo. Duha naman lang ni pila day man kaon bo. Isa pa nga, pag akong nakaon oh. Ay binuang ni style ni. 5 man ikabuo akong gipalit. Isa pa akong nakaon, isa pa pud imo. Dapat tulo pa ni. Nganong isa naman lang? Oh, isa lang. Ambot lang ay, wala ko kabalo. Nagi atay giulan naman noon. Uli na lang ta. Nagsara ganita mag-date. Ulanan pag yun. Tara. Kasi ta. Niyaan ka ng burger. Dili na nga dia kay basig na mabot dili ba niya. Gutong siya, makaon niya. Tara. Tuwara. Kumpasin na. Bibili ng isa ka burger oh. Ang binabi. Sige ra mong kaon dira. Ako na pud. Sirok yung guys, damulag ko. Sagdi ra guna toy. Tunga ra to isa oh. Oops, unsay tunga? Bahini gyapon ko. Naunsa. Grabe, kasirok ni damulagan niyo. Di lang lagi kong binlan na naroon magkadugo kita. Binlan lagi kada mulag. Relax lang ba? Yate. Unsa bali? Ay, inyuan lang niyo kay busog mo ko. Ay salamat. Oops, unsay salamat. Tunga ta. Ay, mo lang na inikino. Ibusog pa ko. Kani. Sulo ang gana. Karon. Kabalo jud ko naitig panguha sa akong burger ba. Sakpan jud ka karon. Oh, lami aja mo ka ako ng katunga oy. Ikaw day si panguha ha? Ikaw si Ruka ka. Bantog day nawala ang duha ka burger. Ikaw litig panguha ha? Kini o kana. Ayaw pa. Nakaw lagi tag burger pero black ayan pala kita.